Ngayong gabi, buntog, no? Grabe, salamat kayo yung mainitong pagdawat mo niya. Advance Happy Fiesta ka nang tagaan ko masibang patay ng pistahan. Hinawatan yung kapistahan, hapside kalinaw may patig babaw, no? Thank you so much, boss. Ang atong nagpakaon mo, ang presidente sa kapilya. Amo nang basahon ng usap. Adili, purok leader na to, tagaan to masibang pakpak. Kamuhay ng usog sa tibuok yung kalingawan. Dili, lalim tinood magdala. Si boss, si Consial Del, o si Consial Del, thank you so much. No? Hi! Hello! Hello! Hi! Hep hep! Hey! Hep hep! Hey! Okay, dili na to may bawaan karon kinsay pinakadaghang nananaw. Pakpak mga batanon! Wow. Pakpak tiguang! Uy, langan ko mga ilatay. Kani oh, pakpak virgin! Hala, upat na lang. Grabe ang apiktos, Valentine's Day, hurot-hurot. Sa mota na yung humapista, hurot na. Oy, di na maglalay, sugata mas bang pakpak. One of the best DJs from MOR 97.1. Lupig sila. Idol na raksay, pakpak na rin sila. Ayun, tanawa ilang kamay nito pagdawat na to. Sabi, naghalang tao din siya to eh. Oo, naman. Kanya, ulas tanan, natin ito apas nga pasalamatan. Konsihal po ni, kauban ni Konsihal Dale Balili. Konsihal Godofredo Laurito. Pagpangka natin sa Konsihal. Salamat, Cons. Salamat kay Cons sa kahon. Kung pagod maabot sa iyo. May nag-announce para maikog. Ikaw, Ay, paspasi. sa kadako aning Barangay Maslog, kini gyud unang sitio sa barangay nga ako ang nasyuhan, no? Ako sa first time sa ko dali, kinaon. Kunya wa may mag-expect ganiya pag-abot na mo, mingaw pa kayo karon daghanan ning tao dinhi. Mo to nangutana kung buyaks. Akala buyas ka ng gwapuhon. Nangutana ko buyaks ganong daghan magining bata ning napita nga tuwa man ta ditong dagat. Sa kibaw ka turang say, kibaw ka daghan tao dinhi. Makatilaw ra gyud miglami kung magjirjir. Buyak wa nili katilaw babae. Ang gidas kwarto ko no kay laking on. May pa ko ng igo. Ay, brother, thank you so much, boy. Salamat kayo pero dako ni kay kalainan ang Maslog itandi sa Sabang. Kaya naka-perform ko way back 2018 wapay COVID ang mga daga dito sa lahi din sa Maslog. Man naman. Labi na diri buntok, Man naman. mga maritis. Ay, pag inanay mo. Pag-abot na mo ganyan dito sa eskina. Mabulnog ta dire. Dito eskina magtanay dako kayong parol. Bisagwan ay Pasko. Ay parol Christmas tree. Bisagwan ay Pasko. Nagya may parol. Gilipat ng mga bata. Aw katongo mo. Sama ta ng duha ka daga nangagi. Inshallah, si Idol mo to si MOR. Gwapong nice personal. Kasunod mo ba to? La, yung partner si Isyon. Giatay mo kriminal. Sama tas kanor. Agis pa kanor siya. La, si Pagkanor. Animal. Bitaw. Sa tanay lang, daghangin ang idolize to shot. Dugan nilis lang nangandoy nga makakita na to slide. O niya, daghan naman kita sa video. Salamat kayo ha, kay sa tinuod. Every halos kada gabi no? Thank you. Sige make sure gani ugma mularga mi og Mindanao. O niya tungod na sa mong video nga niabot og 5 million sa TikTok. Salamat kayo ha. Salamat ninyo. Kamong mga nagsinta daw. Thank you so much ninyo. Kamoy hinungdan nga daghan make sure. Bisag busy mination na may bagong video ugma tanawa lang sa UGs o U4. wala mo ba skandal man na. Ayaw kita mo. Huwag mahimo, ayaw kita mong tanaw. Para buyag itong kinikunot. Samot ani bukugon kay lubot. Okay, Chef, request pa ni ato sa likwaon ng ilang mic stand para makahuigo ta. Hey, akin ni. Daram ninyo. Guwapo nilang sounds, wifi. Wi-Fi. Wifi andam. Wi-Fi na. Wi-Fi. O say wifi. Wi-Fi gasto. Kuyawas mga bata dire. Shot, daghan maging nagtanaw sa video atong issue puros bago. Para ninyo puro bago. Ang gusto mo ni Isma, daghan mang batanon din shot, may pagmukan tatag pambatanon.
Na ako'y kanta. O sa kataha, katong Bisaya nga rap. Pamburikat. Ayaw na pang burikat, katong GRO. Parihar na, burikat yaro. Di ang burikat, naghupo man to diretso. Ang GRO, kuutol pa man to. Sweet to. Puno-puno suwaran. Okay, na ako'y kanta. Ay, dito maglangay. Pansiaro. Wi-Fi din. Huwag pa itugot. Wi-Fi kusog. Mutidlo. Okay. Ha? Puro bago. Kanta shot. Katong sikat kayo nga si Cookies. Kabalo ko. O sa katahagi, kanta na sa mga bata. Katumano. Dayal diri. Sabag na diri. Sabag na diri. Taga 20. Ako shot, ako ah. Nakay mo. Ang katong imo, Bisaya man ang harap. Oh. Ako ka ng Tagalog, katong naadi ka mga bata, piso Wi-Fi. O sa kanta. To the moon. Pamburikat yan. Oh, ano na kataw? Sa kapunta, ato kulon, last trip, lom, squish, John, Y-Brip, lagom. Ayaw na. Sabi mo gusto. Katong rigi-rigi ba? Ay, katong Bisaya nga, banda nga, kauban na to pag-show, pag December, Jinsan. Di back to back na mo sa jinsan. Huwag may magdahon ka ng bandahan eh, mga tangkas kay buhok. Tinood. Season in town. Oh. Tawago mo kanta, Asa, mauwaw lang ko. nga naman. Ilang kanta, pamburikat sa tiyago. Usabot rin lang eh. Ako yung kantahon. Larga. Ano? Ayaw mo kaulaw, nga kamo nga mo sayaw, magsayaw nga maghubo. Hika pa, hika pa. Hikap-hikap. Sa na jaro na, yabag ka. May magpalahita. Magunsaw na. Mga konsyal na sponsor pag eleksyon. Katong na viral sa eleksyon. Katong kanta ni Sara og LBM. BBM? La nakalimot si isyong katabang. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Na ay lubot, pirming magbasa. Di na maaway. Katong usaba. Kanang ikanta sa bata. Oh. Wala kaming paki sa inyong presidente. Kana. Ako'y kantay kay background. Gusto na ko yung background. Sa iyo na kay background mo talaga. Tuloy ko. Anay, turjak. Turjak. Ay, pag binastos, kita yung batas tong mo. Ay, manang kita, ma'am, sir. Ah, Kanang turjak, di kita na bastos, ha? ganun, may kisip na nagpauso Ang na. gamok na Steven Ox Guliat DYHP, di kita bastos. Tinod, si Tiban may nagpauso na, patay na. Hangtod karon, patay gapon. Sibag ko kang unguot. Ang sabi, pasabot na. Sa Bisaya din ang turjak na o kaya na nasa dictionary, ambot pasabot ang turjak, tanaw. La! Basta mo tanaw, turjak! Oh. Na may guwapasad pa. Day, itanaw ka na ko, ni turjak ka na ko ha. Ano lang isa-isas ka mo da, tanaw, di ka rin turjak ka, sika. Mga nakaronte, ikaw nakayulay ka goal, mauli ka maturjakan. Tiguang naman na siya. Baka na, Kung saan man. butang nga lang nag-royal. Si Pagtan mo na, kinapo. Kung sa'yo background? Turjak. Go! Okay, 1, 2, 3, go! Turjak. Boy, tayo. Ipailo na, saan ba? Ikaw na naman ang background, turjak. Turag, ang akong rap, pinaspasay na paspasi sa imong background. Aw, ang kanta paspas, ang turjak paspasan. Okay. Wa, magkamuingon. Okay, 1, 2, 3, go! Turjak. Ikaw mas kumukuha nga ka. Paspasa sa dalay. Ikaw na naman ang turjak paspasan. I-timings kung baba ba. Aw, ina, itahiming di kay paspasan. Okay, 1, 2, 3, go! Turjak. Wala kami paki sa inyo, presidente. Basta gusto nyo mangyari ba, hindi among variety. Labang na. Wapay pagsugod, bayari mo ba rin? Muamay na ni kitchen bayo ito buwan na. Ipilipog lang isa kay Gcash lang ko. Social, ako na lang kanta. Ikaw lang background shot. Halo, kuskuso kay gamay may gwapo nilang microphone eh. Check sounds, hey. Ako amay, hey. Kukuski pa, gibayran na mo. Halo, okay na! Tara, Awan, hindi na kay microphone. Ang background shot, cymbals na. ang unsa mo. Isa. Mura mo kong bitin nga bungi. Taro mo, shot, ano no? Ginalagina, tiguang hungaw. Ala ha? A 1, a 2, a 3. Here we go. Oo, sa mga hirimigo.
So, mga bata ni Paslog, bright pa nimo. Ang kanang here we go, English na. Oo. Ang pasabot ana, so dayon. Here we go, sorry yun. O, kana? Dali mo ni sa puton. Larga. 1, 2, 3, here we go. Soda yun. Yap! Tawaga! Ayaw pag-hosgot o so dayon kay mo kanta man ko! Ay katawa! Larga! Here we go! Yampag. Tara, didakang gitahan. Go! Okay. Ayaw mo na, Gospel. Okay, won't. Ano ka tawa, let's say. Okay, go! 1, 2, 3, here we go. Ang presidente Lene Moreno, presidente Kiko Among Silingan. Ay, batang ito kayo, mga priso na nagawin ka video. Mao bitaw na katong kanta pag eleksyon. Kanang tinula, Abilino ah. Ang original lyrics. Larga. Go! Balik! Okay, 1, 2, 3, here we go. Ang presidente Lene Napelde, presidente Kiko Pasanginlan. Patay na tatulad. Tinuod bitaw na napildi si Linex si Kiko kay naglakilak sa Facebook. Kamaho mo son. Ni Kiko, Ato pag-ilap na kumilit. yun sa paghilak ni Kiko. Yan ang dos kiko. Oh, sun aha. Oh, Hook! Tarong nga! oh. Sonoon, sonoon. Oh. Katawas mga tao, ang nihilak bilis Kiko. Cookie! Baron tayo. Shot! Ato sila pasabton, basi nagtuo mo nga, bugal-bugal na lang gining amo ha. Tinuod niya na. Wadyo ko magdahong nga nisikat ko sa entablado hangtod sa radyo, si Isyo po sa entablado hangtod sa TV nga TV5. Ang tinuod sa Kristan jud ko sa una. Pito katuig ko nahimong sa Kristan sa Karkar. Congrats ka, Tras. Gipotbol lang ko siya. Naisakritan mo football. Nangawat mo kong sipot. Ug ako sa tinodan ay kinsa taga Davao diri, Davao Bible Seminary na sa Catalonan Grande. Ito ko ni graduate og high school. Sa ato paswito kag Biblia. Kanang Biblia usa na sa subject nimo during my high school time. Para mo tuning taga Baslog Danau, labi na diri sa buntog atong tistingan. Panuway mo. Ha? Ang wa ka suway, Panuway mo. yahak. Larga! Suwayan. Kinsay unang tao sa kalibutan? Si Bagsiadan. Si Tuha ng Biblia. Pero ang now, di mo suot kapilya. O ditang nilikay ko dito repita. O sa istorya ni Iba ug ni Adan. Gitintal ang duha. Kinsay nagtintal? Nyawa. Kini. Kinsa may yawa? Umbok lang niya, uli naman ko ato. May pangbata Brad Bitin. Pinagis bitin. Sakto na ang bata ang yawa ang bitin kay gitintal si Iba. Naninda mang bitin og mansanas. Isa-isa. Wa man sa Biblia. Ay pagbuot kay waka dito. Kani bitin ka mo manukle. Ay pagbuot. Yun sa magbitin. Pinana mang bitin. Psst, Iba, balik ka. Kani bitin masulta. ay pagbuot kay waka dito. Ngayon, Pagpalit di ibag mansanas pagpaagat. Nikilat. ay sa daw hotdog ng operator. Ngayon agak ang buwan. Ang isuot ni Dong kilat pilig dog-dog. Di kita pairan konsihan lang niron. Turag sa kakalit sa kilat ang ginawa kapang gunit tagak. Shot, sagradong Biblia iya usba ang Ginoo gikan sa langit tarong kay ninaog wa gina matagak. Nakalitan ang ginoo. Puwak. Ni kanaog na lagi na. Ay pagbuot kay waka dito. Madagwa ko dito kay mo din natagak ang Ginoo. Yatira. Sa kanakos kalibutan ang Ginoo dito natagak sa dalagit. Sao? Oh, dalagit. Unsay tingog ginoo? Pagkatagak bisinggit. Ni unsa? Agay! Agay! Kiyo! Lita ko. Dumaan kita duha. Manangita mo na ni Lord. Ay Lord. Ay tan may gabae. Kini among variety din pangwarta ra gyud ni. Ang imo gani ming gabaan, unaha ang mga konsihal. Sila may hinungdan di ami din O ayaw gyud kalimti, i-apple po sibuyas dire. Isunod pong presidente Spuro. Ayaw. Ako kay ngisi. Damay-damay na ni. Kaya,
Unsay tingog sa Ginoo? Kamaw ka. Gitawag niya si Iba. Diyon sa pagtawag ato paminawon. Niya nang ginag. Iba. La! Kaya mura mag-Lord. Mas basot, hindi tag-tingog. Lord, Lord. Iba. Tingimba, kumibo. Katawa sa mga bata. Ano? Giahag ni si Shot, ang tingog Ginoo, ang naong demonyo. Gitawag niya lahat. Giyon sa niya pagtawag. Iba. Nitubag si iba. Tubag si Iba. Giyon sa niyang Lord. Yang ging nang Ginoo. Unsa man part? Lord, to niya, pai! Ay pagbuot kay wa ka dito. Dayon, Ningo Ginoo, lukas sa kala ko Iba. naabot si Adan. Abot si Adan. Unsay gibitbit. Bidakula po. Nagkaon sa niyang Ginoo. Yang ging nang Ginoo. Ay na akong iya part. Ginoo lagi to. Ay pagbuot. Dayon, Sa kasukos Ginoo gikuha niyang bitin. wala nasuko ng Ginoo. Tungod nini nakasa ka mong duha. Unya, Giputol sa Ginoo ang bitin. pagputol, pang! Nabuwag ang o o ang ikog. Gitawag niya si Iba. Giyon sa man niya. Iba, babae mo ka. Unya, Imuha ning B. sa una, Si Piti. spital, pang! Na si Adan, laki mo to. Adan, laki mo ka. Imo ning tin. Sa una, Lublumi. Muna karon mag-igsunan ang sumpa na lang gihapon. kining mga babae, Na IP. katong mga laki, Na 18. ang mga bayot, Umomen. ang mga tumboy, Kulkogin. wala pa ng mga senior citizen, Una-una eh. si nanay kay Piyong-Piyong. Nganuhan. Ka-imagine,